ato ta padayon ta sa pagpangutana. So taga na tong 10 minutos nga mangutana ang atong affirmative sa atong negative speaker. Sa magtingog ka bro, RCT, so magsugod imong time. 10 minutos. Okay, bro, mayong gabi bro. Kanang akong unang pangutana ba? Kanina ra magang sigig dinay. Kadili gyud si Kristo ang nagtukod sa simbahang Romana Katolika. Ang akong pangutana, kinsa may ngalan sa tawo nga nagtukod sa Romana Katolika nga simbahan kung di si Kristo? Okay. Objection ko, Mr. Moderator. Okay, sa may objection. Ang niini nga debate karon, Mr. Moderator, dili na ako katungod nga magpabarog. Kay duha nami ang affirmatibo ana. Kay mingon siya kinsa man tawhana ang nagtukod sa Romana Katolika. Mapamatuod ko ana og kinsa. Nagpasabot nga duha nami ang affirmatibo. Hinumdumi Bro Eugene Gapo, negatibo ko. Ikaw ang affirmatibo, naa sa imuha ang pagpamatuod. Muguba ko sa imong tema. Ano ako naman yung pangutan og kinsa man ang tawhana ang nagtukod. Nga mahimo na akong affirmatibo ana og magpamatuod ko. Okay, Kinsa man Bro Eugene. Counter objection. Naa sa iyaha ang burden of proof kay negative man siya. So gisupak na naay tao nga nagtukod og si Kristo mo na yang supak. Gubon na kanya nga ko ang presentation. Di man kas Kristo. Kinsa man yatag na niya. Naa sa iya ang burden of proof. I-provide na niya karon. Daghan magana sa libro da. Sige. Okay. So magkwanta. So ang desisyon sa moderator ipatubag ang pangutana kay isip nga negative. So nangutana man pod as negative kuan ang atong kuan kay kung dili si Hesus Kristo may nagtukod sa Romana, kinsa man nga tao. So negative tubaga ang pangutana. Pasok sa topic ninyo. Okay, atong tubagon. Ang pangutana, kinsa nga tao? Wala baya kumasayod Bro Eugene Gapo kung kinsa ng tawhana ang nagtukod sa Romana Katolika? Ang akong nasayran nga si Kristo wala mag-ingon nga ang Romana Katolika iyang gitukod. Wala mag-ingon si Kristo ana. Imo man problema Okay. Next nga pangutana. Kay wala man day ka nasayod. Buot ipasabot nga nagsupak-supak ra ka diring wa kay kasayuran. Yes or no? No, nagsupak-supak ko Bro Eugene kay dunay kasayuran. Asa man ang kasayuran? Naa sa Mateo 16:18, wala mag-ingon si Kristo nga ang Iglesia Romana Katolika iyang gitukod. Wa mag-ingon si Kristo ana. Mao nang gisupak tika. Okay, next question. Kay naa man ka kay kasayuran, balikon akong pangutana. Kinsa man yung tawhana ang nagtukod sa Romana Katolika kung di si Kristo? Kanus ana tukod, asang lugaraha gitukod, ug asa nga sita sa Biblia mabasa? Objection, Mr. Moderator. Okay, objection. Ang akong objection, Mr. Moderator, upat na kabuok pangutana ang akong kaatbang. Hain may unahon akong tubag ana, dapat isa lang ka pangutana ug isa ka tubag. Okay, so counter. Ipatubag na niya moderator. Sige. Nawa kay counter. Ang akong counter kay nangutana man ko tubagon niya kinsa tawhana. Okay, Brad, ang tao nagtukod si Tarpulano gitukod sa Jerusalem o asa ba na Pilipinas morning tuiga. Ano ba? Sayo na kayo. So magdesisyon ang moderator. Bro, affirmative paki-refresh sa imong affirmative paki-refresh sa imong pangutana. Isa lang ang pangipangutana kay aron tama-tama kun madili maubos ang iyang Dili magkuan. Sige. Atong kuan dire. Kinsa man jud nga tawo ang nagtukod sa Romana Katolika kung dili si Kristo kung tinuod nga nasa kasayuran. Sige, go. Okay. Bago ka mo tubag negative, so akong kuan na kay atagan ta kag 20 segundos then pagka ma-resume na ko imong time. So please tubag. Ni ang tubag. Wala ko masayod kung kinsang tawhana ang nagtukod anang Romana Katolika nimo. Ang atong nahibaw-an si Kristo wala magtukod og Iglesia Romana Katolika. Mao na akong nahibaw-an. Adili na nako na problema kinsa nagtukod sa inyo ha. Ang importante sa ako nga si Kristo wala magtukod og Iglesia Romana. Okay, next question. Kay wala man ka nasayod, buot ipasabot nga wa kay ibang kaagan rong gabi una. Okay. Ni ang tubag.
Duna ko'y hibang kaagan. Ug ang akong nahibang kaagan nga si Kristo wala magtukod og Iglesia Romana Katolika. Mauna siya bro Eugene Gapo. Oo. Katubag ang pangutana. Next question. Unsay sitas mabasa sa Biblia nga nag-ingon si Kristo wala ko magtukod og Romana Katolika? Unsa may sitas mabasa na? Oh. Dunay sitas nga mabasa og masabot. Asang mabasa og masabot nga sitas. Mateo 16:18 nga imo ning gigamit ganiha. Niya dinhi akong basahon. Oh. Og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro ug si babaw ning bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. So walay pulong dinhi nga Iglesia Romana Katolika gitukod ni Kristo wala. Okay. Kanang imong gigamit nga San Mateo 16:18 nga nagtukod si Kristo og iglesia, mao man ang iglesia nga giwali sa mga apostol. Yes or no? Okay, objection Mr. Moderator. Okay, objection sa may objection. Wala nami magtema Mr. Moderator kung mao ba ni ang giwali sa mga apostol. Walay wali sa mga apostol sa among tema. Ang among tema iyang pamatud-an nga ang Iglesia Romana Katolika tinukod ni Kristo. Wala mi magtema giwali ba sa mga apostol. Okay, ini counter. Mo counter ko ba ang akong pangutana mao ba ni kay kung motubag siya mao ang follow-up na kong pangutana katong giwali sa mga apostol si Kristo by founder ato ana manunta pero di man sa katugan. Next question na lang ko. Sige. Sige. Lain pangutana. Naa sa San Juan Kapitulo 10 versikulo 16. Niining Bibliang Protestante nag-ingon and beside the Jews I have chosen people among the Gentiles. They must call and gather to me, and Jews and Gentiles shall be one Catholic Church under their only universal head and shepherd. Ang akong pangutana, unsay nadungog nimo sa akong gibasa? Catholic Church o dili Catholic Church? Okay. Akong dungog Katolik. Pero wa na ako madungog nga ang Iglesia Katolika Romana tinukod ni Kristo. Wa na ako na madungog sa imong gibasa. Wa na ako na madungog, Mr. Eugene Gapo. Padunggar ako nga ang Iglesia Romana Katolika tinukod ni Kristo. Okay, sunod pangutana. Okay, kay ingon niya wala daw nadungog. Katong giilitok naa sa San Juan 10:16 nga Iglesia Katolika or Catholic Church nga matud nimo nadungog nimo naabot man gyud to sa Roma. Unya karon kay niingon man si San Pablo Roma Kapitulo 1 versikulo 8 nga nagpasalamat ako kaninyo una sa tanan kay ang inyong pagtuo nasangyaw sa tibuok kalibutan. Ngayon ka ba nga kanang simbahanang nasangyaw sa tibuok kalibutan mao nang gikan sa Roma og si Kristo founder ana? Yes or no? Dili na ako na uyunan ang imong pagsabot sa maong teksto. Ako'y mo pasabot nimo ana aron klaro ba ayo. Objection, Mr. Moderator. Eugene Gapo. Okay, start na tong time. Objection, Mr. Ang atong objection, mooyon ba siya nga katong simbahan nga naa sa Roma nga nasangyaw sa tibuok kalibutan si Kristo founder ato? Yes or no? Okay, negative. Unsa may mong counter? Gitubag na nako na Mr. Moderator, dili na ko uyunan ang iyang pagsabot sa maong teksto. Bro, wala ko mangutan nagpagsabot, bro. Wala dili pagsabot ako pangutana. Affirmative. Please, kuan so mag-rolling na ko. So kaganina nadungog na ko yung tubag dili niya uyunan. So i-reset na kong time. Tubaga 20 seconds padayon sa tubag, Mr. Negative. Nganong di makamuyon? Dili na ko na uyunan kay iya nang iaplikar nga Romana Katolika. Wa man mag-ingon dia nga Romana Katolika gitukod ni Kristo. Mao man na yang tema, dapat mao na yang basahon. Mao nang dili na ko uyunan mo gamit-gamit sa teksto nga wala mamao ang iyang pagsabot sa maong teksto. Okay. Di na ko uyunan. Next question. So sunod pang Katong naa sa Roma Kapitulo 1 versikulo 8 nga nagpasalamat si San Pablo kay ang pagtuo ninyo diya sa Roma nasangyaw sa tibuok kalibutan. Bot pasabot Romana. Ang pangutanan nako, kinsay founder ana simbahan nga nagsugod sa Roma nilakaw sa tibuok kalibutan? Sa founder ana? Kinsay founder? Wala man mag-ingon sa Roma 1 City kung kinsay founder diha.
ug wala po'y mabasa diha nga ang iglesia. Objection, Mr. Moderator. Wala. Okay. Start the time. Nadungog na kong affirmative nagtawag sa moderator. Unsa may Wala ko mangutanan niya kung naabay mabasang founder diha. Ang akong pangutana, kinsay founder anang simbahana or iglesyaha nga gikan sa Roma nga nilukop sa tibuok kalibutan nga gipasalamatan ni San Pablo? Kinsay founder? Okay, counter, nakay-counter. Ako nang gitubag, Mr. Moderator, nga wala maghisgot yag kinsa na sa Roma uno Wa kay counter. So, nangutana ang atong affirmative, negatibo nga kinsay founder anang nasa Roma chapter 1 verse 8. So, please kay wa man kamo kuan, so atong ipatubag sa imo ha. So, kinsa? Padayon. At padayon na ba? Sa pagtuo, ang founder si Kristo. Ang pagtuo. Pero dili na siya Santa Iglesia Apostolika Katolika Romana. Nga gitukod ni Kristo, wa kay mabasa ana, mong igo ra kay gaklim. Basaha sa ang Romana Katolika tinukod ni Kristo. Bago mo claim, bro Eugene Gapo. Sunod lang. Okay. Kay iya man giuyunan nga si Kristo ang founder anang simbahana nga ning kuyanap sa tibuok kalibutan nga gikan sa Roma. Ang pangutana. Objection, Mr. Moderator. Objection ko, Mr. Moderator. Sa objection. Ang dili niya kuanan dungagan ang akong tubag. Ang akong tubag sa iya ha, ang founder sa pagtuo nga nakailap sa tibuok kalibutan si Kristo. Wa ko mag-ingon nga ang Iglesia Apostolika Katolika Romana founder si Kristo. Okay, so ini counter. Walay counter objection, Mr. Moderator. So unsa man di ka counter, so sabon nimo pangutana. Sige, ang akong pangutana kay iya man sige ato pagto. Kaya man giingon na kanang pagtuo nga ni kuyanap sa tibuok kalibutan si Kristo ang founder na kanabang pagtuoha nga si Kristo ang founder gadala ba nag-iglesia? Yes or no? Niyang tubag, yes, nagadalag iglesia, pero dili iglesia Katolika Romana. Dili da siya mao ang gitukod ni Kristo. Balik sa tema, bro Eugene Gapo. Okay. Kumpletuhan na yung tema. Kay ang ingon nimo dili. Lagi. Ang ingon nimo dili unsang iglesyaha nga gikan sa Roma nga gidala nila ang pagtuo nga si Kristo ang founder nga gikan sa Roma. Unsang iglesyaha nga nilukop sa tibuok kalibutan nga gikan sa Roma. Okay. Objection, Mr. Moderator. Okay, objection. Ang among tema, Mr. Moderator, gusto na ako nga magpabilin sa tema ang akong kaatbang. Ang among tema, pamatud-an niya nga ang Romana Katolika tinukod ni Kristo. Dili kay unsang iglesyaha ang pagtuo miabot sa tibuok kalibutan. Maman may magtema ana. Ang tema, Ang atong counter objection Counter. niuyo naman siya nga katong pagtuo nga nasangyaw sa tibuok kalibutan si Kristo founder. Uyo na pod siya nga nagdala ba tong iglesia? Karon kinsa mang iglesia nga gikan sa Roma nga nasangyaw sa tibuok kalibutan nga si Kristo ang founder ana. Okay, so desisyon ako. Pakitubag na lang negative kay ang ilang pagtuo mo god Romana Katolika na. So tubaga na lang yung pangutana kay mamay niyang kwanto. So pasok mo ang pangutana po niya kay may tungod sa Iglesia Japon. okay. Wala nganli ni Kristo kung unsa ng iglesyaha. Ug klaro kaayo nga dili na siya Romana Katolika nga tinukod ni Kristo, dili mao. Sunod nga pangutana. Okay. Kay di man ka na iglesia Romana Katolika, kinsa mang simbahan na. Niyang tubag, wala lagi nganli ni Kristo. Brad, Matthew, objection. Kristo ano? Objection. Wa ko mangutana gihinganlan ba na? Kay ingon mo siya dili gyud na. Kinsa man din ang simbahana nga si Kristo ang nagtukod nga gikan sa Roma nga milukop sa tibuok kalibutan ug di na Roman Catholic Church. Kinsa man na? Okay, counter. Counter, Mr. Moderator. Wala gani nganli ni Kristo
Ana. Nganong muhatag ko niya ngalan nga mismo ang magtutukod wa man magngalan ni anang iglesia ha. Okay, rolling na po, rolling. So, usab sa pangutana, Mr. Affirmative, aron matubag sa atong negative ang Okay. usab ko. Ang akong pangutana kay gidinay man niya nga dili gyud na Roman Catholic Church kanang simbahana nga nasangyaw nga si Kristo ay founder. Ang akong pangutana, hilabihang daghanang relihiyon karon. Kinsa man di ay na simbahana o dili na Roman Catholic Church nga iglesia? Kinsa nang iglesia na? Okay, bago ka mo tubag negative, so pag mo tingog na ka, magsugod i-resume na kung time nimo, 20 seconds. Okay, balik ko ng tubag. Wala lagi nganli sa magtutukod, Bro Eugene Gapo, kung kinsa ng iglesia ha. Wala nganli sa magtutukod, maunang dili ko makahatag nimo kung kinsa ng iglesia ha. Kay wala magngalan ang magtutukod si Kristo kung kinsa ng iglesia ha. Pero dili na Romana Katolika, kay wala nganli ni Kristo. Okay. Sunod nga pangutana. Sunod pangutana. Oh, sunod pangutana. Kay gigamit man nimo ang sa imong pabarog kay ganina pertindagana kayong sitas. Sa katong daghang kay sitas nga imong gigamit ganina, nakabasa ba ka didto Roman Catholic Church dili gitukod ni Kristo? Nakabasa ka wala? Ni ang tubag. Wala ko makabasa, Bro Eugene Gapo, sa mga teksto nga imong gihatag ganiha nga ang Romana Katolika tinupod ni Kristo, wa ko pabasa ana. Maubitaw na nga perting bungkaga sa imong tema kay di man mabasa ang mga teksto nga imong gigamit. Di gid mabasa nga ang Romana Katolika tinupod ni Kristo. Wala ko kabasa ana. Sunod nga pangutana. Okay. Kay wala man day ka kabasa sa Biblia nga ang Romana Katolika. Sige. Wa man day ka kabasa sa Biblia nga ang Romana Katolika dili si Kristo nagtukod, buot man nimong ipasabot nga nigamit. Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Stop ang time. Unsa may objection negative? Ang akong giingon, Mr. Moderator, nga wala ko makabasa sa mga teksto nga iyang gigamit ganiha nga ang Romana Katolika tinupod ni Kristo. Wala na ako na mabasahi nga ang Romana Katolika tinupod ni Kristo. Mao na ang akong tubag sa iya, dili sa balihon. Okay, affirmative. Unsa imong counter? Akong next question ako, bro. Kaya rito malangay. Kay 45 seconds na lang. 49 segundos na lang ha. Sige. Sige, padayon. Ang akong pangutana maoning ni kay wa man day sa nakabasa sa iyang mga sitas nga si Kristo ang founder sa Romana Katolika. Buot ipasabot nagbasa sa teksto nga yaharang gisabot-sabot gipahid ni sa Katoliko nga dili tinuod. Gyud na mao ang pasabot. Gibasa na ako ang mga teksto nga imong gigamit kay ikaw may nagamit ana. Unya sa akong pagbasa, wala ko'y nabasa nga imong tema nga ang Romana Katolika tinupod ni Kristo. Wa ko'y nabasa ni ana. Mao bitaw nang wa ka kabarog karon gabi Bro Eugene Gapo, perting palpaka sa imong tema nga dili mabasa sa Biblia. Wala na, bro. I-web na lang. Wala naman na. Kuha naman na sikas naman na. Sige. Salamat, Bro Eugene Gapo. So, nadungog na to mga igsoon ang pag cross-examine sa atong affirmative sa atong negative nga stand kaganina nadunggan na to.